Lah, asa naman eh. Di man niya akong panahon. Ano na puno naman eh colors. Di ni maayo. Gwapo, jud ako bisagan saon, uy. Tanaw, organ na, oh. Uy, nausap lagi ang kolor. Oh, nasipya man eh. Mao di ay. Berta! Scorpio? Asa dayta? Unsa narong tuiga? Tuig na sting COVID. 2020 na ta. Kanang pwede ibalik ito ang kolor? 2020? Abi man akong 2012 ang end of the world. Natan pa tag 2020? Og about sa color, dili ko. Kay ingon siya, akong ex. Tagaan daw niyang color akong kinabuhi. Unya na parto. Ay, basta! Ay! Ayaw lagi ni! Patagad ka ka, uy! Imong mama patagad. Imong mama tambo. Kumuadtog sinihan. Tapad tanan. Imong papa mo adtong buwangan. Gadag itik. Imong mama. Oh, unsa na ba sa akong mama? Wala lang. Mama nang po. Cause not easy, you promise, baby, me and you. Lasot. Aruy, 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 ani.